He used me to get her back. Ladies and gents, mga bayo mga day, mo ka na ang title sa confession nga atong basahon garon. Ako day ang inyuhang narrator nga okay ra pod og tingog. My name is Bay Gamay. Og sa dili pa nato basahon ang ato ang confession garon, ato sang ipang shout out ang mga nag-comment sa ato ang mga previews nga mga confession mga bay. Hi ni Danilina Absadihay, kang NC Hi, kang Era Flores, shout out to you, kang Shania Cantos, apilpod kang Winnie Ayaga. Naghulat daw siya permi sa ato ang new upload, salamat kayo. Kang Marimay Amparo, hi, shout out to you. Apilpod kang Luceville Ampusta, pa shout out by Gamay. Kay Mercy Villa Panyapod, hi to you, salamat. Kang Sani Jolly sa channel, hi. Avid fan here daw. Apel pod kang Jubilio Puebla o kang Cherry Ann Sabat. Apel pod og shout out daw kang Cristina Rodriguez, Arian Ubando o kang Mayet Vinoya. Sa second batch sa to ang mga shout out sinighuman akong basa sa tuang confession. Og mga bayanday ay kalimot day ha sa pag-subscribe sa tuang YouTube channel o pagtuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. And ladies and gents, ania na ako nang basahon ang confession nga he used me to get her back. Hi bay, og sa tanang mga naminaw karon. Tawag lang ko sa pangan nga Ina from Zamboanga del Sur og kasamtangan nga nag-eskwela sa Pagadian City. I hope nga ma-post or mabasa akong story kay naa gyud na lesson nga ma-learn especially para sa mga boys diha. And ang first part kay medyo boring siya, pero I hope naagi hapoy mo basa or maminaw. Naglibog ko sa pagsugod, pero sige, i-detailed na lang nako para dili makalibog. So June 2019, I met someone og tawgon nato siya sa pangalan nga Marky. AB ang course, dili mi literal nga nag-meet as in sa personal yun. Nagkaila lang mi through Facebook. Giad ko niya, pero before nako siya gi-confirm, gi-stalk siya nako if taga-aha din ni gawas nga same Ramig City nga gi-stayhan as of now. So gi-confirm nako iyahang request. Few days passed, ay siya nag-message sa ako We exchange highs and hellos. A normal stranger conversations. I felt comfortable sa mga convos kay sabay sad kaayo man o grabe ka concern og always ko nga gina-update sa mga whereabouts niya. Then one day, he confessed. Mingon si Marquez ako nga, Ina, kanang pwede ko manguyab ni mo? May katawa ko og ako siyang giingnan nga, pag sure diha oy, naa pa lang kay uyab noon, mapatyan ko. Mitubag si Marky nga, wala man ko'y uyab good. Makachat bagod ko pag naapa. Bitaw Ina, seryoso ko. May katawa ko ug ako siyang giingnan niya na buing na ka. Then he asked me nga mag-meet daw me. That was in the middle of August. So I decided nga mag-meet kay dugay-dugay na sad mi nga nag-chat. Una ko nga naabot sa meeting place namo kay after my class ni diretso nako. And after a few more minutes, naabot siya. We finally met. At first, awkward. Then maulaw sad ko. Kay ahead siya nako og 2 years og 4th year na siya. We talked and talked. And ginapursud ko niya nga musugot nga moyab siya. Wala na dugay nga sige siya sales talk sa ako. Nisugot ko.
I take the risk to accept someone new sa akong life. Kay niagi na kog daghan nga kasakit anang gugma. Then, we decide nga manguli. Ako siyang giingnan niya. You know how broke I am before. You know how my ex treated me. Dili ka ka-blame nako if lisuran nako nga mo trust og lalaki. Feel man gud nako nga tripan ra ko. Tabag si Marquez ako nga, dili lagi ta kabiyaan. Promise, dili ko pareha sa uban manggod. Ug ako naingon ra niya, kay unta. Weeks passed, September 23. Gitawagan ako siya para makig-meet kay plano na kong sugto na nako siya sa personal. So far, sa iyang pagpanguyab nako, wala gyud ko'y makita nga rason para dili siya sugton. Kaysa nanguyab pa lang siya, gipakita na niya ang iyang mga batasan like saputon, yaw-yawan, etc. Happy kay siya. Nakita nako kung unsa siya kamalipayon sa time nga niingon ko giyas sa iya. Then he hugged me. The last week of September, intram sa ilang school. Nagsabay ta ng stress sa school kay hapit ng finals namo. Pero I still managed to go and watch sa ilahang game. Happy siya nga ni-support ko. We even take pictures and gikilig kay ko katong gi-post niya sa Facebook. First time to nga nag-post siya about sa Muandoha. After that, nabisi siya sa ilahang game. Gisabot ra nako kasi naghabol sila silang 4th championship. Halos di na siya ka-text, tawag, or even chatan ko nga busy siya. Second day silang entrams, I surprised him. Yadto ko sa gym without telling him. Nakita ko niya o ang iyahang na istorya is mag-coach sa daw siya sa ilang basketball. So dito ko sa daplin, kauban akong amiga nga naghulat nga mahawan siya. After nila makadaog sa basketball, niduol siya. Ingin si Marky nga, "Love, matulog sa ko ha? Kapoy kay ko. Napildi pa jud mi. Ug may tubag na lang pod ko nga, aw, mao ba? Sige love. Amping ha? I love you." Wala siya ng response ug nilakaw siya towards siyang teammates, leaving me shocked. O first time nga wala siya ng response. Kaysa una sa nanguyab pa lang siya, sige siya I love you bisag dili ko mo response, pero mag I love you gyapon siya. So mo to kung ginuhuna na lang nako nga wala siya kadungog. Friday to, he asked me to go somewhere og wala ko ni sugot kay busy ko sa mga requirements og nasuko siya kay dili daw ko kahatag og time siya ha. God, if he only knows nang limos kog oras siya ha, bisag busy ko, mo chat, mo tawag, or mo text ko siya ha. Pero gidedmara ko niya. Tapos ako pa yung time. Pero gisabot riya po na ako. Ga-explain ko. Ingnon ra ko niyag, ikaw godoy? Then Saturday, nako'y gi-attendan nga birthday. 7 p.m. gichat na ko siya og luckily nag-online siya. Unang nigawa sa akong newsfeed iyang updated profile picture nga caption is, "Gikapoy nako. Gusto nako mo pahuway." Gidali-dali na ko siya chat and ask about sa caption. Ang iyang gitubag, "Wala to love oy. Dala ra to sa kaguol sa game." Tubag ko niya nga, "Sure? Basin na ato'y laing meaning ha? Basin about gihapon na sa ex nimo." Tabag si Marky nga, "Dili lavoy, sa dula lagi to." Wala ko siyang giingnan niya, "Okay, sabi mo eh." Pero hinumdumi permi nga naay rason ang mga butangan nung nangahitabo. Ayaw ko walag paglaom. 3 defending champion is more than enough. Tabag si Marky sa kuha nga, "Salamat love. Kanang naguba ra ba akong cellphone love, mamatay ra siya galit." Tubag ko nga, "Ay, na, saon man na." Tubag si Marky nga,
maki-online ra ko. O ako siyang giingnan, nga unsa man gani nang gibati ni mo love, i-share na aron dili ka mag-ulog ayo. I hope nga tomorrow inig mata nimo mawala na nang kagol nimo. Pray lang love. Mintabag si Marquez ako nga salamat kay love. Ako siyang giingnan nga amping ka permi ha pagkauna. Og mitubag si Marky nga out na ko love. Ikaw pod kauna diha. After that conversation, wala na siya nag-online. Nag-chat ko niya hoping nga mabasa niya og replyan ko niya. The day after that, gichatan na ko iyang nephew og ask about siya ha if nag-unsa siya. Okay ra ba siya? Nagkaon ra ba siya? Mitubag iyang nephew nga okay ra man siya te. Kumitubag ko nga aw, maayo relieved ra ko. Ora jay ko basin og unsa nay gibuhat niya kay stressed manggod kaayo to siya sa convo namo last night. Sa imo lang ko mag-update ha. Kay wala naman na siya phone god. Tubag yang nephew nga, sige ti, update ra ti ka. Nagsige ra gyapon kog chat siya ha, og nagsige kog check if naka-reply ba siya. Pero 2 days na nga nilabay wala siya ka-chat. Pero naka-update siya sa iyang cover photo ug naka-post pa siya pero pag-chat sa kuha, wala gyud nahimo. Nagunahon na gyapon kog positive ato nga time. Daghan gyud kog basin. Basin busy, basin kadyo tra nga naka-online or basin na ay gibuhat nga importante. Days passed, wala gyud siya gaparamdam. October 1st, I received a Facebook message hoping nga siya ang mi-chat but sadly iyang nephew. Ingon niyang nephew nga, te, musta? Tubag ko nga, okay lang man, gimingaw si Montito. Hehehe. Okay naman siya te, alive naman kayo to. Idula na ganitog basketball? Gi-advisean man namo nga dili na mag-goal kay naaman ka. Itawag ko nga, maayo. Thanks God kay okay na siya. Happy kay ko nga okay na siya, then suddenly, nag-chat iyang nephew after few hours. Ingon siya nga, te, nakonsensya na yun ko. Ayaw biya ka syakti ha. Promise ate nga dili ka malain ako. Sa akong pagbasa ani nga message, nagsugod na kog kakulba. Tubago niya nga, dili lagi. Sige na, unsa man na. Mingon niyang nephew sa kuha, nga nagbalik naman sila sa iyang ex te. Sorry yun kayo te. Makonsensya naman good kay ko nga giingon ana kanila. Dayon ako, dugay kay ko nakareply niya ana nga time kay gi-absorb pa na ko iyang gichat. Nakatulala ko nga mura kog nawad-an og buot. May reply ko nga, mao ba? Hala, happy ko sa ilaha. Mao bang wala na ko kontaka si Montito? Tubag siya nga, oo te. Sige naman good silag kuyog. Usahay mo laag ang bahay diri. Usahay si Tito ang mulaag sila ha. Te, okay ra ka? Tubag ko nga, oo, okay ra ko man. Happy ko para sa ilaha. That was a lie. Nidagan ko sa CR og didto ko nihilak sa hilom kay nailaing tao. Grabe kasakit akong nabati. Kung sakit ko latahon, mas grabe kasakita ako ang nabati. All this time gipatuyog-tuyog ko niya sa ihampalan. Tanga kay ko to think nga malabuan nako ang mga memories nila. All this time siya ready ay gihapon ang iyang gipangita. Gitry nako og contact siya after ko nakabalo. Still cannot be reached siya. Wala na sad siya nag-online. Nangutan ako siyang nephew nga wala daw siya sila ha. Gusto kay ko makadungog mismo siya ha. Nagampo ko nga giprank ra ko siyang nephew.
Eager kay ko nga makigistorya siya ha. I even chatted one of his teammates pero wala sad ko replyan. Even isin wala. Mura na kong mabuang. Dili na ko mahandle og taraw ang akong emotions because I was so hurt. Then I saw his nephew's post nga nanlaag sila somewhere. Parte niyang smile. I can see nga happy siya while ako nag-wonder unsay sala na ako para ingon na tuon ko niya. Encourage na ko siya, gisuportahan, pero maora to'y gikabalos niya sa kwa. Nganong wala naman siya nag-istorya nga love pa di ay niya iyang ex. Makasabot ramon ta ako. Dili man ako ipugos nga magstay niya. Knowing nga love pa di ay kaayo niya iyang ex. Dayon I had my evening class. Anak ko ang nirepresent sa mga grupo nga mag-impromptu speech about single matchstick. Ana mo instructor nga it could be any language prefer na mo and any concept. Latang ko na nga time. Akong groupmates kay nag-layout sila para speech na ko o ako tulalara. Dagan kay nagdagandagan sa kong utok. Wala na ako nakafocus sa akong mga klase. Mingon ko nga na ako'y speech, ako na'y bahala. Atong time nga mo speech na ko, so nangurog ko nga nagtindog. I take a deep breath and exhale deeply. Nagsugod ko sa kong own quote na ko nga, gihatagan tikag kahayag sa dalan, pero pagkakita ni mo siya ha, imo kong gibiyaan. Nahugyaw ako ang mga blackmates. Sa pagsugod na ko, okay pa ko. When I start my claims, dito na ko nag-breakdown. Partigin akong hilak. Wala na ko nagmayan nga na tao, basta gipagawas na lang na ako akong gibati through sa akong speech. Some sa akong mga lines nga, boys, if love pa ninyo inyong ex, fight for her. Ayaw mo pang gamit og lain just to get her back. Wala mo kabalo kung unsa kasakit ang pain nga inyong makos sa tao knowing nga you just used her. I loved you, but you loved her. You left me unanswered to all the questions that running my head. I hate that I loved you. Throughout my speech, naghila ko. Still, wala ko'y balita siya. Wala gyapon ko niya reply, mag 3 weeks nang wala ko'y nadungog siya. Pero last na kong stalk kaya I saw one of his posts nga, wag na tayong magmahal. I don't know pero nagkagats pa siya post like that. Kung man siya mawala o galit without saying a word, wala man lang nakarespetar o hatag o closure para man lang at least mapuyo ko o kakawang kalag. To Marky, naginahinay na kong move on sa mga. Although grabe kasakit imong gibuhat, unta malipayon mo sa bay. Unta happy ka si mong gibuhat. You used me to get her back. Maayo ko pagkatao, pero giabusara nimo. Nagsulti na lang ta ka aron wala ko naglaom nga nahigugma gyud ka nako aron nakig-jamming na lang ko sa imong plano. Bitaw Marky, gitry yun ako sabot imong sitwasyon, imong gibati. Kabalo na ko karon nga love, cute kaayo nimo siya maong nabuhat nimo imong plano. Ug sa kadaghan nga pwede namong gamiton. Ngano ako man? Unsa may sala na ako sa mo ha? Grabe, wala yun ka na konsensya. Or na konsensya ka maong wala na ka nagparamdam sa kuha og nikalit kag kawala. Unta gipray ko nimo nga mawala na ning sakit nga imong gihatag sa ko. God bless nimo. PS. Naghilak yun ko while nag-type ani. Ladies and gents, mga bayog day, mao kana ang confession nga gikan kang ina.
mao yun na usahay yun mga bay mga day nga if in love pa ka sa imong ex, ayaw sa pangitaw og lain, or kung wala pa ka naka-move on sa imong last relationship, ayaw sa pagugma-gugma, di ba? Kay makapasakit lang ka og lain nga tao. Hais. Kung sa dili pa ko mo adto, ipang shout out sa muna ako. Hi kang Cristina Rizos, apil kang Ferday Sanchez, kang Joella May Barty, hi to you. Cabrera Raquel, hi. Kang Winnie Ayag, hi. Evan Gray sa Padilla, kang Mayet Venoya, o kang Izzy May Aba, hi to you. Sa mga gusto nga magpa-shoutout, i-comment lang inyong mga shoutout or dili baka na mo yung mga confession nga gusto ninyong ipabasa sa ako. I-comment lang na kay ato na siyang pangitaon. Pagbasahan lang diara sa may description dapita kung dapitan ninyo nga pwede mo nga mag-message sa ako. Ladies og mga bay mga day, hantod sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Ako dahil si Bay Gamay, moingon. Og amping mo kanunay.